Usa ka balaod nun ang gipasaka karon aron mag-require sa mga opisina sa gobyerno, mga eskwelahan ug uban pang mga establishmento ug mga CCTV cameras aron pagpugong sa mga krimen. Tumong sa House Bill 3835 nga gipasaka ni ACT-CIS Party List Representative Samuel Pagdilaw nga gamiton ang mga CCTV cameras aron pagsulbad sa mga krimen nga mahitabo sa mga establishmento. Ubos sa maong balaod nun nga mag-require og pagbutang og mga CCTVs mao ang mga bangko, department stores, shopping malls, colleges ug universities, gasoline stations, pawn shop, lending institutions ug mga convenience stores. Mato ni Pagdilaw nga nagmando sab ang balaod nun sa mga local government units sa pagbutang og mga CCTV sa mga government buildings, public markets, plazas, mga parks ug mga agianan. Ubosab sa balaod nun, gimanduan ang mga establishmento o mga LGUs nga taguan o ipabilin ang mga CCTV records sulod sa usa ka tuig.